Hello, mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka na itong tanan, no? Karon dahil atong ipadayon ang laing sumpay ng sugilanon o sa dili pa. Akong basahon ng pipilangan nag-comment, si Jenny Oliverio. Wow, bilis thanks po. Salamat kayo na sa pagpaminaw, Jenny Oliverio. O kang Isim, salamat admin, always listening from Indiana, Amping. Amping sad Isim, salamat kayo sa pagpaminaw, no? O kang Lisel Suelo, bugay jud ni si Laila. Salamat kayo, no? Lisel Suelo sa pagpaminaw. O kang Atanix, hello day. Salamat kayo, no? Pagpaminaw, Atanix, OFW, Bisaya. O kang Lucky Vlog, minaw na sa tulod. Ha ha ha, katawanan si Ma'am og Digoy. Bayno mga ka-DJ, mga ka-listeners, niya ang sumpay ning sugilanon. Laila Libat, part 35. Kanindot kid ga drive ni ining mong auto, Erickson. Venus, hinay-hinay lang sa pagmaniho. Rexon, wa na bagay kay bisan gamay na lang nga kaluoy na ako. Venus, please. Abi na kung nakasabot na ka sa akong sitwasyon. Dili na kung mahimong mahigugma paglain. Pero, ako ang imong love, diba? Nga na ilisan man ni Laila. Ambot. Sorry. Dili na ka matubag anang maong pangutana. Venus, mula hosta ta sa inyo. Venus, usog na yung padagan. Pahinahi, Venus. Uwa ka nagidayin ako hangtod sa hangtod, Rexon. Venus, pahulungan ng auto. No! Venus! Puslan mga dili ka na ko maangkon. Mas maayo pagmamatay ko o bali mo, Rexon. Venus! Pabangga ka! Ay, hala, uy, init. Ay, nausam sa ning kamuta, uy. Kanugon sa kong kape, ustasa da. Tapos mitang pagkatagak. Ay, Layla, nagdinanggag ka man, uy. Paso nung kuda, Ay. Nausam ka, Layla? Ay. Nabuhat mo ko ng tasa. Kuan, kanang, ambot, uy, naon sa kubimbo. Kalit mo lang kong gikulbaan. Ako na nihipos ng tasa na buwag, ha? Ayun na. Manawag lang sa taglimpyo. No! Sir Rexon! Huwag na maglihog, Sir Rexon! Nagkatuko ang iyong ko. Ang akong bag. Ang akong cellphone. Rexon! Sorry! Rexon, sorry! Hello? Patabagin mo si Rexon! Nadisgrasya mi! Pida! Panuway nga way sungay! Usa di ay! Hain man mo karon, ha? Ay, nabasag yun doon sa kape ako si Nina, da. Ano naman to, uy? Kalit mo lang kong gikulbaan. Oh, may nagisgot tingali ni mo. Kasi ba siya may isgot ako? Base na nga akong honey cake. Honey cake? Si Sir Rexon ba? Base siya naghisgot ako. Sige ha, manawag na ko niya ha. Ayaw na, Layla. Nga naman, Bimbo. Doon pa kayo pamalihog na ako? Oo. Ako, kuan, kanang, nalong ko ipangutana. O sana may inyong plano ni Rickson? Kuan. Hay, timing kaayo nga. Nakasulti na si Papa. Nakapanangin na si Rickson na magminyo na mi.
Unsa? Magpakasal na gyud mo? Oo. Aw, mao mo gina mo sangkuan. Kay uyab na gud Miss Rexon good. Mo na nga ato na gid mi dito sangko sa pagminyo, di ba? Mo na magminyo na mi. O ikaw Bimbo ba? Ayun nila pangontrabida ha. Layla, Kaya wala naman siya makabuwag na mo. Kaya nagsabot naman Miss Rexon. Wa joy biya ay. Sa Tagalog pa, walang iwanan. Mag-inunungay gid Miss Kalipay kasakit. Mo na siya. tinud-anay na gyud ng inyo. Ay, unsa pa man day ni? Tural, tinudanay jud. Love mo gud na mo sa usa. Ugos man ako ha. Sorry jud kaayo nga. Napasakitan ka namo ni Rexon ha. Nya, ayaw na lang gud ka goal Bimbo. Magakita na lagi kag imong maasawa nga gwapa gid kaayo nga wa mag-agi kalibat ba. Sige, yaon na ka. Kay manawag ko sa kong honey cake. You have dialed either unattended or out of coverage area. Please try your Ay, call. hala, uy. Naman sa mani, uy. Ano, dili man makontak sa Rexon? Ano sa man sa ni siya? Siya pa nag-ingon nga mag-report siya ko niya sa tanang mahitabo na ako din sa opisina. Ya karon, dili na nun siya matubag. Oh. Unsa nang naong nimo? Ha? Katubagan direksyon? Wa. Dili ko siya makontak. Ngano ka, no? Ay, hala. Aw, basinog. Nabisi to siya sa pagpang-apply niyang trabaho. Ay, pabuto lang na ako nga siya nalang manawag oy Bimbo. Di lang ko masig panawag. Wala yung magsabot nga, manawag ka niya. Kuan, nagsabot yun pero ang iyaha nga, ako dyan mo report ko niya sa tanan ako lakaw din sa opisina. Kanara. So ako dyan manawag. Mo ba? Mo report ko ka niya. O yan, nag-report mo. Apel na ni pasigin akong dooli mo. Di mo sa i-report. Mo ba, Layla? Aw ha? Aw, di lang ni na ako yapilog report, uy. Kay magsilos niya siya. Away mi. Focus na lang sa imong trabaho. Nagkinahanglan ko bagong design sa bagong packaging nga atong himuon sa produkto atong sabon. Aw, sige. Maghimo ko. Pa, Master Rexon. Orbida, kalma lang Binos. Tuwa na sa operating room si Rexon. Operahan na ang iyang Ay pa, ako ginagsadaan kung maun siya si Rexon. Ako cute. kinahanglang mahibaw ni Ilis Luisito. No! No! Binos, sibuot mong ipasabot, ha? Papa, kita mo pa opera ni Rexon. Kita mo atiman niya. Ako ang sadaan pa. Ako mo atiman niya. Usa! Papa, please. Pasag di lang una ko karon sa kung gusto mahitabo. Kinahanglang maluwas na to si Rexon. Nahadlok ko pa. Nahadlok ko nga mamatay si Rexon. Orbida! Panuway sungay. Okay. Relax. Sige. Ako lang unay bahala sa operasyon ni Rexon. Hala, uy. Ting-uli naman. Luhay naman ni si Rexon. Di ba siya makontak? Nga naman ni, uy. Bantay lang yung ka na ako, Rexona ka ba? Oh, Mangaway pa ko. Layla? Niya pa ka sa parking lot? Hayaan mo na si Rexon. Wa pa mga siya Bimbo, uy. Disab na ako siya makontak. Oh, mo ba? Niyaw siya man. Yato talaga sa inyo. Ha? Ay, ayaw na lang, uy. Ay, mapaabot na lang ko, Rexon din eh. Panawag lang sa inyo. Susiha kon, hain na siya. Basig, nahubog ni. Ha? Ay, kasiguro sad ko, uy nga. Dito siya mahubog kay wala naman na siya muinom si Rexon. Oh, okay. Ikaw good. Pero, ubanan talang una ka din eh. Ay, ayaw na lang, uy. Ay, di ko ganahan nga makakita sa Rexon na naakas akong dool, Bimbo. Ha, Biya. Sakita sa danay mas nultihan, oy. Sakit? Mulang. Ay, sorry lang jud kayo ha, pero mamo gud ay tinuod gud. Ay, ikaw ba kung
Doon na kay uyab. Unya, dool-doolog lang laki imong uyab. Ganahan day ka. Oh, dili sad. Oh, mo na. Mo nga. Ayun kay umbos kun mabalibad ko nimo. Adila sa ko paduol nimo. O gadi ko patod nimo. Unya, kanang diha una ka. Kay manawag kusbay. Basin to aras Rexon dito. Nakatug. Ay, kinsa man ning nanawag? Tubagadi, Goy. Yes, ma'am. Hello? Sir Diggs! Sir Diggs, Nadia's here, Rexon? Wa! Ngano nangita ka man nga kamo may nagkuyog? Kinsa na? Kuan? Sila hila, nangita ni Rickson. Unsa? Ay, ang bebe. Ako'y makisulti. Sige, ma'am. Hello, Laila. Tita, wala naman ko balikan ni Rexon diri, uy. Unsa? Uy, wa man sab siya mo pauli dire. Hala, hain makato siya, tita. Hala, uy, kagayawan ni tita, uy. Huwag ko niya balikan diri, hain ka siya. Uy, na. Wa sab mi mahibaw, Laila. Oh, gitawgan man kaha nimo. Ako nagitawgan, pero dili man siya mutubag. Dili makontak yung cellphone, tita. Unsa? Unya ikaw, hain ka man karon ha? Puan, di pa ko sa silong sa gawa sa opisina. Oh, ipakuha na lang ta ka ni Digoy, di ha? Sige, tita. Ay, daoy. Ay, magaling si Rexon, no, Sir Diggs. Naunsa mahinoon ning pagkaunsa, Hain magasidong Rickson. Kinala makitaan siya, Sir Diggs. Agoy. Wa ka to taba na ray? Ha? Okay, sa siya mo taba niya. Nga ako may ang uyab. Basta tadiya pakurati, Sir Diggs, oy. Mo-action mo sa kong balik ko kalibat, anay mo hang kalaki. Kalma lang, kalma lang. Bantay ka lang. Kalma lang, kay angaya na ba ka anang mata ni mo nga dili na kalibat, ha? Gani. Pero, no, mo-action dyan ko kalibat, anay akong kakulba. Magunaon na lang ta, Sir Diggs, oy. Kung saan na ito papangita si Rexon. Basinan ni sin-in-action to. Salida man na sa sini mong isulti day. Aw, mau ba? Aw, ato lang ito magplano, hindi ka po sa bahay, Sir Diggs. Pa, kumusta naman ang operasyon ni Rexon? Orbida! Wa pa mahuman, Venus. Pa, noon sa naman ka, Sir Rexon. Venus, ano kalimot ka may gibati sa ka, ha? May bunuog ka sa. Pero, Sir Rexon, amas na bunuog ang upa. Tungod sa pagkaparoksiyong o sa bildo sa auto sa tubangan. Pero relax lang, ha? Kinailang mabuhi si Rexon pa. Mabuhi siya, Venus. Pahuwain lang din ha? Kinahanglang maatiman kasab sa doktor. Pero dili ko mahimutang. Dili ko makatog. Katog, pukaon lang taka. Kung mahuman na ang operasyon sa o ni Rexon. Tita! Laila! Huwag yung manawag si Rexon din, he? Wa man. Kuan man, gabi naman lang tita, pero nga nung pa magi siya mauli, oy. Pastilan kining tawhana. Mibalik naman sab ning iyang batasan. Pero Ay. Hoy, Digoy, ikaw, unsa man? Unsa may imo ikasulti diha, ha? Unsa ba nagisigihan ni mog li? Tanaw ko na ay bao. Bao? Okay, alamin, nindot pa na buhiyon. Pero Klaro, sumpa na, anong baon pero mo yun na, niya, kaliit lang. Mitaw, no? Nakadungog man ko. Samtang nagtanaw ko ato, nakadungog man ko sa inyo, Israel. Anya? Kalitra ba na siyang dili mo uli sa una, no? Diyan na sa utok na ko. Maogan Pero, dili sa kumutuo, Sir Diggs, oy, nga nabinuaon sa Rexon, kalit lang jud. Kining hiskos-hiskos trabing ato sa kahapon ba, sa unang batasan ni Rexon. Aw. Oh, Mao bitaw. ba? Ingon ba yan na siya ni Ana sa una? Mao. Pero nausap naman na siya, tita, oy. Nagsabot man may manawagid ko permin niya, o niya di mo siya matubag. Unya, asa man ka siya karon? Kapiin na. Wa ka to siya mahubog, Inday? Ha? Mahubog jud? Basta tingali, Sir Diggs, oy.
Katarong sa mo sabot ganina, nga manawag ko pirmi niya. O niya unsa man, nakakonta ka niya sukad ganyang bunta? Wala gid tita. O gikulbaan ako. Unsa may nasi mong huna-huna ha, Layla? Nga base doon ni daw tayo nahitabo niya. Unsa? Nagduda ka nga doon ay nahitabo ni Rexon. O tita. Sayon na. Manawag ta sa mga ospital o sa mga kapulisan. Ay, sige, Sir Dix. Manawag ta. Pag-ilis o na, Layla. Ay, dili na tita, oy. Manlakaw na lang si Sir Dix. Amo siya pangitaon si Rexon. Pero kanot, asa man nato siya pagitaon? Bisa na sa lalaki. Ato magkatang ospital. O di ba, polis? Kaya kulbaan ang umayo, Sir Dix. Wala, sige. Layla. Ato siya pagitaon. Pero, ato lang mo nang sudlan sa nato atong tiyan. Uy, kitingalig kita ang sunod pangitaon kay nabuang tas kagutom. Venus! Iha! Pagmata! Papa, Nahuman ang operasyon sa Oni Rexon. Tuan na siya sa iyang kwarto. Papa, mo ito ko ni Rexon. Pahuwayo na, ha? Nakapahuway na ko pa. Kinahanglan matiman ako si Rexon. Purpida, sigurado kapag yun ining imong buhaton, Venus. Opa, kinahanglan ako ang matiman ni Rexon. Aron makautang siya kapuputon na ako. Please, tabagi ko nga mahilom ka na hitabo na mo ni Rexon, Papa. Pero, pangitaon yun siya sa ila, Venus. Buhatang tanan pa. Nga dili una nila makitaan si Rexon ining hospital, ah. Tagi kong time o ba ni Rexon pa? Ay, wa man itay nahimo ni atong sa tan-on ako na murag kuli man kay ning atong lakaw. Ay, wa man tay mahimo ani. Buntag naman lang. Wa gyud na to masigpati sinong Rexon kun asa na ni. Dix, Oy. lain naman akong gibati, Sir Dix, oy. Kalma lang. Ay lang kay pagilak, ha? Ayaw pagilak kay wa kumaanan o magdrama ka. Kiat ba ka, ha? Nagdilang ko sa ko, oy. Grabe sa nanan, di na nata pwede mo katawa, bikiat man ta. Di na naman dakyat-kyat, Sir Dix, oy. Sa Rexon ako na nawa. Nalaki ni, mao ni akong sugyot. Magpatabang ta ni Papa ni mo ini, day. Ha? Unsa? Wa mauli si Rexon. Mao ka na, Luisito. Buntag na lang, wa pagid si Rexon. Hain man sila lang. Toa sila si Dikoy, nangita ni Rexon. Gabi pa kato sila ng lakaw. Pangita agad siya. Dahuga siya. Gabi paming nanawag, pero dili makontak ang iyang cellphone. Wa ba kato siya mula ag Luisito? Imposible nga mula at siya. Nakita ko sa mga mata ni Rexon ang kamatinud-ano na siyang kibati kang Layla. Layla, Tita, pag mo makita si Rexon, huwa siya mauli. unsa? Layla, Masalo ako pa. Dili day may pagalitan ka, pero nabala ko naman ko kaniba pagpanawag ng Rexon niya, di siya mutubag. Di man niya batasan, God. ugma. Kundi pagani mauli si Rexon, ipapangita na nato siya. Uy, ay na mayuga si Rexon, uy. Layla? Day? Uy, ano sa mga ganun? Naghila ka naman sa din sa loon, oy. Sir Dix, o pag hinahiba ako na si Rexon, bilang na gano'n ka adlaw. Klaro ka, hindi na naitabo na Rexon, Sir Dix. Gusto ka, Day. Gusto ka. Doon na ginahitabo niya. Pero sa
pa kayo naitabo niya, Sir Diggs, no? Sir Diggs, ato na sa siya pangitaon. May mga pulis na nga gisugo si Sir Luisito. Ay kabala ka, makita na lagi si Rexon. Sir Diggs, ato na tamangitan sa mga ospital, Sir Diggs. Huh? Ospital yun? Oo, di ba nasabot na matana? Basin may naitabo niya. Unya na ospital siya. Lain nagipamati na ako sa kondogan, Sir Diggs. Ato na may tawon, Sir Diggs. Ay, napagilak. Okay, pangitaon na to siya sa mga ospital. Hello, Rexon. Kumusta na pamati ni mo? Okay na ka? Sakit ang imong ha, Rexon? Kinsa ka? Ha? Rexon, unsa tong kisulti nimo? Sakit. Rexon, kinsa man ko? Nakaila pa ka nako, ha? Amot. Venos! Bida! May problema ta! Papa ni sulti ni Sir Rexon. Uy! Bangag sa ilong! Rexon! Kinalang imong huna-hunaon og maayo ang nahimo sa akong anak nimo. Papa, ayaw na. Rexon, nakaila ka niya? Uy! Porbida! Mitutok lang siya nako. Rexon, inom dumig maayo kung kinsami. Kinsaman mo. Papa, Uy! nakabati ka? Wa siya makaila na to. Kinahanglang maklaro ni. Agtuo na ko ang doktor. Kinahanglang ma-check up niya si Rexon. Mauban ko pa. Focal retrograde amnesia. Posible nga mo kanang nahitabo kang Rexon. Unsa may buti pasabot anak, Dok? Duha ni ka klase sa common nga amnesia. Ang retrograde o anterograde amnesia. Ang anterograde amnesia, mao kitong mga pasyente nga maglisod sa paghimo og bag-ong memory. Ug ang atong pasyente karon, focal retrograde amnesia ang iyang nasinati. Tungod kay mahinomdom siya sa iyang gisulti karon. Buot ipasabot, adto na siya capacity nga maghimo og bag-ong mga kasinatian sa iyang memory karon. Mao ba? Og dili na gyud siya mahinumdum sa iyang nangagi? Kasagaran sa mga pasyente nga may retrograde amnesia, adunay mapapa silang memory nga usa o duha ka tuig or mas taas pa. Pero kasagaran, mahibilin na sa ilang huna-huna ang ilang kasinatian sa bata pa sila. Ato lang unang obserbahan ang atong pasyente, ha? Dahil lang sa man, wa pagkagutuma day. Nawa naman sa dakong gutom, Sir Diggs, uy. Na, ayaw, ginitaon kalimti ang kaon day, kaya tingalig itas dul-dul, ana. Ha? Ang di. Pila naman ka ospital at nato. Alam mo, mag-Rexon. Ay, naku. Wa ka to mulaya si Rexon, Layla? Ilagay siya may tabong mulaya, Sir Diggs. Na ginahitabo niya. Mga ginawang debate ron. Na ginahitabo ni Rexon. Huwag ko kayo siya pangitaon. Bahala na. Ay, ayaw palabi, ha? Ay, nagugilagod. Mga na lang ta. Bisag puto si Kwate lang. Aron masudla na gamay ng atong tiyan. Noon sa nagyong kakuhan ni Kay karon, Sir Diggs. Ato lagi ng mahibawan kung ato siya makitan. Pila naman lang ka ospital ang wala na nato matuwi. Ha? Duha na lang din sa listahan ako, Sir Diggs. Duha na lang? Oo. Inday, gabi naman taon. Bahuay lang una tagamay, day. Sir Diggs, ato lang tiwaso ng duha ka ospital. Ha?
Sige. Pero mga unag yun una tanay. Sige, mga unta. Kana. Katingali mabuang tuta, no? Ilan ako kaadlaw tayo si Pangitang Rickson. Ito, ubay-ubay ng mga adlaw eh. Ayaw na taon paghilak. Ay, Sir Dixby. Di ba gina ko kabuga mo, hilak ko. Ikaw mahinumdong Rickson. Matuwa man din ako luha. Ay, gugma. Mao na gina ang giingon nga gugma na ang nag-uros-uros niya. Mao gani. Lain na din ni may gugmata, Sir Dix, no? Mura man og maglain pirmi itong kabuhi. Nga di taga na mukhaon. Basta na'y problema. Ano man na, Sir Dix? Kana, tungod kay nahigugma ka. Huwag ang kasing-kasing kusgan kay na nga mausab sa imong gibati. Kana, Sir Dix, kinala makitaan yun nato, Sir Rickson, ha? Naunsa na ka to siya ron. Basin ko, nadisgrasya na to siya. Anya, nadisgrasya ba? Anya, wamatabang. Anya, naro siya sa daplin sa karsada. Anya, sa kasagbutan. Na. Igo na tao, no? Ayaw lang sa bago na hunaog dautan kayo, day, ha? Kalain na ba ang imong kipangisgutan, oy? Ato lang uraw naon, nga naa siya sa bugnaw nga kwarto sa ospital karon. Unya giatiman og maayo sa mga doktor. Kana, kon na ospital man siya. Posible yun na ospital siya, Sir Dix, no? O dili ba kikidnap? Ha? Ay, posible nga kidnapo to siya, dahil laylaw, eh. Kamao man tong mga rati. Basta, sige, mga una-launa ta, aron dili ka mapas mo. Luisito, nganong gipatawag ko nimo? Teresita. Luisito? Kaluspat ko nimo? Kinahanglang makitaan si Rickson. Oo, tuan na sila. Gipangita na nila si Rickson. May mga pulis na sab nga nangita niya. Pero sila'y lagyod ang nangunay. Tuan na sila si Dikoy, pero wa pa mauli. Dili mahimong mawa si Rickson. Dili. Oo, Luisito. Makitaan ra lagi si Rickson. Ayaw ka bala ka. Pahuay lang una, ba? Sige na. Kami nang bahala ni Rickson, Luisito. Pahuay na. Dali, Sir Dix. Dali. Day, Layla. Hinay lang sa paglakaw, day. Sir Dix, katapusan na lang yun nga ospital sa tulistahan nga niya sa syudad. Kinalaw ito na makita din ni Sir Rickson. Oo, day. Sige. Dali. Okay, mutahan na tas information. Nasa sa room 225, miss. Nadia! Salamat! Sir Dix! Gano? Dali! Gano? Ni ay ni ospital na Sir Rickson! Hay! Niya din eh! Oo! Salomot! Nganong wa man ato ni unaha din eh! Ikaw no! Ano naman ganyan sa suwis listahan? Dali, Sir Dix! Ato niya kwarto ni Rickson. Room 325. 325? 325 daw. Liabi na? Sige. Di mo daw eh. Tingali oy. Masaag sa taana, Sir Dix. Layla! Dali! Hinay lang! Hinay lang! Sorry, Sir Dix. Nalipay lang ako kung ato na nadumduman si Rickson. Ingon bitaw ko nganong wa man ato ni unahang ospital la. Teresita. Tao ka si Atty. Militon. Aha? Paanhiyo na sab nimo ang imong abogado? Oo. Kinahanglang magkasulti mi. Luisito, luya ka pa kaayo. Ayaw na pag-una-una og mga problema.
Kinahanglang mahumana ang tanan. Unsa? Mahuman? Unsa may mahuman ha, Luisito? Ayaw na pangutana. Tawag ka lang si Atty. Militon. Sir Dex, Tara, ang kwarto ni Rickson. Madali niya, Sir Dex. Dali. Ay lang ko panagahan na, day. Ay, nag-abot nga kung ilungog si Mod. Sige. Kada muna lang kunin mo, ha? Sige, una lang. Una. Salamat, Ginoo. Natutulan na ginako sa Rickson. Na-hospital ko na siya. Naon sa mga kuha ni Cake. Rickson! Day, naunsa. Mau gini yung kwarto, day? Mo lagi ni Suday. Sir Dex, nasayap lang tingali ko sa numeros kwarto. Ako na daw na pultahan. Huwag ka masayop, day. Huwag ka masayop. Napamagani ang nga ni Rickson sa pultahan o ang nga sa iyong doktor? Pero hain man siya, Sir Dex. Ginawa naman siya din sa country. Sir Dex, sa mangi ko. Pahitaw na doon si Rickson. Basinaan siya sa CR. Uy. Sir. Mamasa siya din sa CR. Ay, maganda, Sir Dex. Kini, ari tadre ka. Siguro kung ni ani. Di adre, akong susihos morgue. Dili mahimo, Sir Dex, ay. Oh. Dili mahimo mamatay si Rickson. Ingod biya siya ng YBI. Unya bihanday ko niya. Pero, kinahanglan nga ito magining mahibawan kung nahain siya ba? Gihapinig naman ng iyang Catherine, day. Gikuha na yun siya di, ha? O posible nga tuwa na to siya sa morgue. Nililagi ko. Di ko madawatan na, Sir Dex. Di ko musugot nga mamatay siya. Di na mo sabot. Wagod di biya, ay God. Mo na nga mo sinaaray, God. Bueno. Ako lang yung susiyon, day, ha? Dili na lang sa morgue. Adto na lang ko sa nurses station. Ha? Di akaw na. Rickson. Ingon ka, YBI. Pero ano man ni. Samantang nahitabo ni mo. Nganimisang ko mga din sa ospital. Rickson! Excuse me, ma'am. Kadak, naunsa man pasyente din eh. Kagawas mo na pasyente, ma'am. Ha? Kagawas na yung kwartuha, ma'am. Ha? Nakagawas? Oo, nakagawas na. Layla. Sir Dex? Dukutasan ako. Wala is morgue si Rickson. Nakagawas na ko ron eh. Gidaan ako nung tagtungod. Tagtungod? Kisa ba yung tagtungod? Kakita man? Mao na hinong na naglibog ako. Wapam sa babae, ma'am. Nag-atiman sa pasyente din eh. Ala? Guwapang babae? Bungot sa iro! Kinsamang bayana! Kinalaatan ni Maklaro, Sir Dex. Hello, love. Niyanay mong pagkaon, oh. Kinala mo kaon ka. Kinsa man ka? Love, ako ni. Si Venus. Ang imong pangasawa nun. Ha? Mao nang tinuod, love. Anong? Na-aksidente ka. Og napantok ang imong Ha? Maayo na lang gani kay nadali ka na mugda sa ospital. Ha? Pero ayaw lang una pong sang imong paguna-una, ha, love?
Kinahanglan makapahuway ka una og maayo. Sige na. Kaon na, ha? Ayaw ka bala ka. Mahinumdum ka ras na hitabo. Kaon na. Kinsa ka? Venus. Timan iyang akong pangan, ha? Ako si Venus. O kasluno na ta. Day, Layla. Ay lang kay palabi, day. Kay makahunaw na ratas o magpaagi nini. Araw na itong madunuman kung asa man karon sinong Rexon. Pero, Sir Dex, kinsa man itong lalaki nga giingon sa dito sa nurse na napagawas na Rexon sa ospital. Kinsa man na si Alfredo Ramirez? Sa to? Ramirez? Mga matingali ka to. Basi kailan na ni Rexon? Pero kinsa sa nagwabang babae nga kauban na ito hamtong nga lalaki mo igingon sa nurse nga nagatimang Rexon. Nga umalisura na inday sa na kus pagtubag taon nimo ana maglisod man ko pagtubag nimo anang imong pangutana. Ato na lang pagitaon ang kanang gingalag Alfredo Ramirez. Naunsa na ning akong ginabuhi oy. Sir Dex. Mura naman ni gilakangan sa agta. Ay nako. Sobra pa nasa gilakangag agda. O miapil sa glakang ang tikbalang. Pero kalma lang, mahusay ra lagi na nato ning tanan, mahusay ra. Pero gusto na akong mahibaw kung naon sinitabo na Rexon. Ano, hospital man siya. Galit kinihitabo, Sir Dex. Day, may maayong mamahuway lang una tan eh. Pila na magkagabi o pila ka adlaw eh, wata magkapahuway. Luya na ka. Uy, milagro nga. Kalit lang nanawag si Venus. Sabi na ko nalimtan ako ni Behana. Hello? Hello, Bimbo? Guess what? Isultin lang na, Venus. Klaro kay si mong tingog, nga happy ka. Ning ana uban ako si Rexon. Osa? Wow! Usam na ba kayo tabuha? Imong gipakidnap si Rexon? Ayaw na lang ko pasultiha. Ari na lang sabay. Aron makita nimo kung giunsan ako si Rexon. Venus, may kabuang na sab kang gibuhat? Ari na lang lagi sabay. Aron makita nimo ang nahitabo. Tita, na-hospital yun si Rexon. Apan doon na mikuha niya dito sa ospital. Unsa? Huwag kisa masabang mikuha niya Alayla sa ospital? Kuan, sa ka Alfredo Ramirez ang mipagawas na Rexon sa ospital, tita. Pero, ano mo man niya dadanin sa bahay si Rexon? Alfredo Ramirez? Maunang pangan sa miatiman ni Rexon sa ospital. Pero anong na-hospital man si Rexon? Nadisgasya siya, tita. Uy, kinahanglang ato kining masusi sa dili patamusulti ni Luisito. Kumusta man si Papa? Okay raman siya. Pero luya pa. Dili maayo nga hatagan nato siya og sunod-sunod nga problema, Layla. Pero gipaanhin na sa miya si Attorney Melton. Ang abogado niya? Ay, dawi. Pero, hay magkakaroon si Rexon, tita. DJ Lex Remix. Dali. So, diri, Bimbo. Ay naman si Rexon. Dali. Sunod na ako. Surpresa sa ko yung magsulti ron na. Nga niya uban mo si Rexon. Tungod kay kami gud ang angay nga makadayon, Bimbo. By the way, sa dili pa tamusod, ayaw ba gid paghisgot ni Layla, ha? Unsa? Kinaunsa magiging siya? Hello, Roxanne. Ni ako din ni mo si Rexon.
Dali, mupadool ta niya. Rexon, nahinumdum ka pa niya? Ha? Oo. Rexon, kumusta? Kinsa ka? Oh. Huwag ka na magkailan ako, Rexon. Ako ang sunod mong higala, si Bimbo. Bimbo? Oo. Bimbo ang akungan. Og ako ang imong pangasawon, Rexon. Sagdi lang, doon ako ipakita ni mo nga mga retrato. Aron matuo ka gyud nga ako ang imong pangasawon. Ako sab, daghang tag mga retrato ang kauban ta. So, itong mga laglaag sa una. Bitaw, katong miadto ta sa mga beach resorts. Ha? Mayo tigaling, ato lang na siyang papahawayon, Binos. Ma'am, pwedeng magsamok-samok sa imong paghinuptok. Unsa may tuyo ni mo, Digoy? Naluoy man ko ni Laila, ma'am, eh. Mangutana ko ba? O, bagyod mo kaila si Sir Luisito nga ginganlag Alfredo Ramirez? Ako, wa gyud. Pero akong suwayan ugma si Luisito. Kung ano na ba siya'y nailhan ni anang panganap. Mita, ma'am, kay luoy na kay Laila, eh. Uy. Lungog ka, no? Hala, may hilak na sabsiya, Digoy. Mauna, ma'am. Nagsige na naghilak in taon. Naglibog siya kung asa niya pangitaon si Rexon. Abi ba na kung di na makamaong muhilak si Laila? O kamais, ano? Kamao sa taon na, bisag na nagkalibat. Bisan na, na ibuot manulti usahay, pero karon murag apektado gyud kay siya sa pagkawa ni Rexon. Musa ikaw, ma'am, di gyud ko gusto nga ikaw ayaw kakawa na ko, ha? Unsa? Ayaw kawa. Nasab ka, ana, ha? Masig manglibawt, ha? Dito, ma'am. Ayaw kita kawagtang na ko, ma'am, ha? Kaya basig maparihas kong Laila. Hilom dia, oy. Maayo lang kasugot. Uy, agi. Kayo rin handusan. Kalain niyo, ma'am. May gani ka ni float o karyot. Hugot ko, no. Hala, may pagday ko mapahugot. Kaya napiktahan man si Ma'am Teresita. Na-amnesia gid si Rexon sa mga aksidente, Bimbo. Mao dahil doon sa kay mga bunog. Labi na sa agtang. Pero mas nagrabihan si Rexon kay wa man siya maka-seatbelt. Tood, ano din ang disgrasyahan mo? Desperada na ko na itong higayon na, Bimbo. Og ako ang nag-drive sa auto ni Rexon. Unsa? Ambot. Mingit-ngit na nga akong hunahuna na itong higayon na. Mao nga gusto na lang ko mga mong ni Rexon. O gibangga unta nimo ang auto? Nabangga gyud mi. Og napantok ang owner Rexon sa bildo sa auto sa atubangan. Mao nga siyang nagrabihan. Mao to. Wa na siya makailan ako sa dihang nakamatngon siyag buot. Murag mioyo na tong panahon da, Binos. Husto ka, Bimbo. O kinahanglan nga mataguan ako si Rexon gikan kang Laila. Pero, gusto. Hain man ang iyang auto ni Rexon nga nabangga. To sa higalang junk shop ni Papa. Grabe ang pagkaguba sa tubangan ini. Labi na gid sa side ni Rexon. Maong Bimbo, ato ginipahimuslan ang pagka-amnesia ni Rexon. Okay. Nahibaw na ko sa akong buhaton. Sir Diggs, Paday. wa pa ba'y balita ang mga pulis sa nangita ni Rexon? Wa pa manggirtawan dayo, eh.
Asa man ginato pangitaon si Rickson, Sir Diggs? Ako dahil naglibog yun ko. Pero, mao na lang atong unaw-naon nga maayo ra gyud ang iyang pagkabutang sa dapit nga iyang namutangan ron. Kay may tao man nga miatiman sa iyang pagka-ospital. Bitaw sad no. Ug mahalon pa gid ang ospital nga iyang naadmitan. Mao nga ayaw na gyud kasula pang imong una-una. Tawa na sa lag. Mihilak naman sad ka diha. Angang, gimingaw mong kurik sa Sir Diggs. Mingaw kayo nga wala siya. Wa man siya mawain day. Pangitaunon pa lang yun. Sir Diggs, nabangin siya kuha pagpangita ni Rickson, ha? Lagi. Isa man ninanawag. Hello? Layla, hain naman ka. Pila ka adlaw naman kang absent. Masa ka manawag dire, naunsa man ka? Imbo. Sino ito po? Anong mihila ka, Layla? Si Rickson. Nawa si Rickson. Usa! Nawa si Rickson! Unsa man tao pagkahitabuha? Katungan lang ang may trabaho ko. Kunya, nagyan ko ni mo sa parking lot. Katungan lang ang nawa si Rickson. Unsa? Maring wala ko siya makontak. Kalit na siya nawa. Huwag mo siya natutulan sa ospital na. Pero wala sa siya dito na mamaakti. Huwag sa ko, Alfredo Ramirez ang ipagawas niya sa ospital. Upansaw sa kababay. Kung mao ka na. Naaras sa mga maayong kamot si Rickson kay doon na maghay nag-atiman niya sa ospital. Tingali. Pero, kinala may bawon siya na ako kung nang sinihitabo niya, Bimbo. Report lang din sa opisina. Tabangan ka sa pagpangita ni Rickson. Report na lang karon. Aron matabangan ka sa pagpangita ni Rickson. Sige, matrabaho ko karon. Sige. Ayaw nagkagol. Tabangan ka nga makitaan si Rickson. Salamat. Bye. Day, si Bimbo tong nanawag. Sir Diggs. Matrabaho ko karon. Kimisaad man siya nga tabangan ko niya pagpangita ni Rickson. Lain na itrabaho ni natay problema, uy. Labi na kawa pa kung may baho ko na rin si Rickson. Layla? Bimbo? Saman? O pa may balita bahin ni Rickson? Wapa manggit, Bimbo. Nabala ka naman gani ko. Kung kisa ka tumikuha na sa ospital. Sina na pagilak. Tabangan ti ka. Salamat, ha? Pero, pangitaon na nato ka na, Alfredo Ramirez. Ha? Si Ami ko na rin sa ospital. Mato siya ito una ko pangita. O ang gwapong babae nga giingon sa mga nurse dito sa ospital. Nag-imbestiga ka sa ospital? Oo, natural. O, kuhan, mikawas ka sa Alfredo Ramirez ang mipa-ospital ni Rickson. O mapagawas niya sa ospital. Kinsam ka ng tawana? Love. Asa man ka? Ngano may barugman ka, ha? Mugawas ka din sa kwarto? Okay, sige. Ato na natin sa gawas salon. Aron mahanginan sab ka dito. Dali. Gunit na ko. Kun, unsa may gusto nimong ipangutan na, pangutan alang ko, ha? Oops. Hinay lang. Dili pa mahimong mapakong ka ng oni mo. Ay, may paon ako. Kung naasan ako pangitaon ka na Alfredo Ramirez, Bimbo.
Unsa? Asa man? Sa Facebook. Unsa? Oh, kinala makita na ko na tawanan sa Facebook, Bimbo. Kinahanglan jud. Unsa? Kanabitaw doon ng mga wa. Kaya naman na sila sa Facebook mangita, di ba? Oo. Sige. Nabangat ka sa pagpangita. Ay, ako na lang. Paikog na ko ni mo, oy, Bimbo, oy. Kanang, paibawon talaang niya ka kun makita na nako ni si Alfredo Ramirez sa Facebook. Okay, sige. Diagaw na, ha? Kinahanglang matawgan ko si Venus. Okay na ka din salon? Maayo kay hayahay din Og, tuod I love. Niyang atong mga pictures sa tab na ko. Ako ipakita ni mo, ha? Venus? Gisangpit ako ni mo sa kumpangan, Rexon. Venus? Sige, padayon nagtanaw sa itong mga pictures, ha? I-scan lang sama ini. Basi nalimot ka on-saon sa pag-scan. Diha ka una, ha, Rexon? Tubagon na ako ni nga nawag. Hello? Nga na nawag bang kabimpo? Palayo sa dool ni Rickson. Niyan ako sa layo. Unsay problema? Gipangita na ni Layla sa Facebook ang nga ni Papa ni mo, Alfredo Ramirez. Kinahalang tangtangunin ni mo. Mao ba? Okay, sige. Adtoon ako si Papa. Bye. Alfredo Ramirez. Ay, nuan taong ka, uy. Kinalang ako kang matutulan. Layla, kumusta na? Nakita na ba di mo ang nga Alfredo Ramirez? Ay, Nera. Ha? Hain, patanaw ako. Ay, duham ni kabuok. Sige ko no, i-scan. Ay, Nera, Sa man ni? Salamat ka di mao. Mo ba ka ni siya, no, Bimbo? I-scan ang iyong account. Aron mahibaw ka kung siya ba ang imong gipatay. Layla, nanghupaw siya ka. Ay lagi palabis si mong kakool. Ikaw no, nausap ka na yun. Natural man na nang manghupaw ang tao kung mag-uol. Lang sa kay masikong katawa niya nag-uol ko. Pero ko praning ana. Usan. Sorry. Sa mani, uy. Wa may picture ni Rickson na nasa golden Mura miglain. May tingali nga. Unya lang na mo pagkatao ng maong lalaki. Mga ta. Ikaw lang kaon dito, uy. Kadili ko makatunog pagkaon. Lakaw na. Kumusta na, Rexon? Nahidumdum na ka sa itong kaaligri sa una? Ikaw? Ako na. Gwapa kayo ko diha, no? Abi ni mo, gigantang nangaligog dagat, ana. Unya, ikaw ni. Ikaw og ako na. Ikaw og ako? Ikaw og ako. Mo na diha. Mo nang adlaw nga, nagplano ta sa tong kasal. Kasal? Kasal? Kasalunon ta, Rexon. Unya, nabara lang ini pagka-disgrasya ni mo. Disgrasya? Nabangga mo gud ang auto nga atong gisakyan. Ikaw ang nag-drive. Ako? Driver? Ikaw. Ikaw ang nag-drive. Huwat o na, ha? Kuhaon ako ang akong boda sa kasal. Aron, mahinumdum gikan ako.
Kinahanglang ako lang may numduman ni mo, Rexon. Bawion ko na ikaw kikan kang Layla. Bye, Attorney Meliton. Ma'am, sige lang balik na sa Atty. Meliton din eh. Sabi to yan ah. Oh, ambot. Sama ng tono ni mo. Murag, doon na tingali perming tuyo niya si Luisito. Ano yun? Mauna gini. Ang unsa man. Murag, binahinay na ni Skati kayo na ninyo, ma'am. Dato, naging kanini, ma'am. Musa mo di ka kadunya ani, ma'am. Nga no, Tikoy. Di pa de ko tunyahon, karon? Dunyahon mang kamamo eh. Pero kuwang pa. Musa mo tagida kung mapunan ang imong kwarta. Mao ba, Tikoy? Oo, kaya, ma'am. Ilabi na kung mamungingi na ka sa alahas. Pero Tikoy, tabangan tingali na to si Layla sa pagpangita ni Rexon, uy. Ma'am, Kwan, ato lang ginang pagitaon ka nagingalag Alfred Ramirez, ma'am. Bitaw, no? Uy, wa magyukod makita din ni Alfredo Ramirez, uy. Bayot man sa ning usa. Ay, kinisang usa, bata sa na makita. Kinsa man yung kakantawhan na ka. Nga nung ikuha man ni Ms. Rexon. Layla. Oh? Ano man? May nakitaan ka na ba? Wa pa lagi, Bimbo. Basin og dili Alfredo Ramirez yung gigamit sa Facebook. Ay, asag yung ka ni si Rexon, no? Rexon, asa naman taong ka? Ako lihatod din mo sa inyo niya. Morning akong boda, Rexon. O kini, morning imong turno. Mau ba? Oo. Kasuluno na ta. Kanus ah? Sa sunod buwan unta. Pero, nahitabo man mo. Mapostpone lang una. Mau ba? Mauna. Pero don't worry. Ako ning hikayon. Aron, mahinayon na gid ang atong kasal. Total, kita mo gid ang kasalunon. Kay niya, oh. Morning atong marriage license. Nakakita ka? Nganong misiga man ang imong mata, Rexon? Ha? Ambot. Nahibaw ko nga daghan pa kag nalibgan. Ingon anak gyud ang ma'am ni Rexon. Pero ayo ka bala ka, ha? Ibalik na ko si imong panumduman ang atong kamalipayon. Ato ning sumpayan karon, Rexon. Ha? Rexon. Gimingaw na kayo ko nimo. Sorry. Basin wa pagit ka makasabot sa itong relasyon. Sige, tanawan na nga itong mga picture. Aron, mas mahinumdum ka. Kay, tawgo na kong atong wedding planner. Atong ipaandam og balik ang atong kasal. Naon sa namong koy. Dili ba ka ako ma-heart attack nino? Pimira mo ko mag-ul. Sakit yun akong dugan pagkawa ni Rexon. Pa? Layla. May gabi, diha pa. Kumusta naman ka? Ikaw ang akong pangumustaon. May balita na ba ni Rexon? Uwa pa man pa. Pero may lalaki
kimikuha niya sa ospital. Relax, relax. Ang problema kay... Ano man siya yato din sa ato? Nailahan ba ninyo kung si Kinsa ang maong tao ang mikuha ni Rickson sa ospital? Kuan pa. Alfredo Ramirez ang yangan. Si Alfie. Si Alfie pa? May kaila kong Alfredo Ramirez. Ha? Hay, man na siya pa. Tama na siya. Mao ka na ang amahan ni Venus. Masulbad na kaha ang problema ni Layla nga karon nga nailahanan niya kung kinsa si Alfredo Ramirez. Mga ka-DJ, mga ka-listeners, sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon. Layla Libat, ug salamat kayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.